Ang kamatuoran nga makahatag kaninyo og kagawasan. Juan Kapitulo 8 versikulo 31 hanggang 47. Unya, mingon si Jesus sa mga Hudyo nga mituo kanya, kon magpadayon kamo sa pagtuman sa akong mga gitudlo, tinuod gayud nga kamo akong mga sumusunod. Masayran ninyo ang kamatuoran, ug ang kamatuoran mao ang maghatag kaninyo og kagawasan. Mingon sila kanya, mga kaliwat kami ni Abraham, ug wala pa gayud kami maulipon ni bisan kinsa. Nganong nagaingon ka man nga hatagan kami ug kagawasan. Mingon si Jesus, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga si bisan kinsa nga nag-apakasala, ulipon sa sala. Ang ulipon lumalabay lang sa panimalay, apan ang anak permanente. Busakon ang anak sa Dios mao ang maghatag kaninyo og kagawasan, gawas nun gayud kamo. Nahibalo ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako tungod kay dili kamo modawat sa akong mga gitudlo. Ginasulti ko kaninyo ang akong mga nakita sa amahan. Apan kamo, ginahimo ninyo ang inyong nadunggan gikan sa inyong amahan. Mitubag sila kang Jesus, ang among amahan mao si Abraham. Mingon si Jesus, kon tinuod nga mga kaliwat kamo ni Abraham, ginabuhat unta ninyo ang maayo sama sa iyang mga gibuhat. Apan nagtinguha hinuon kamo sa pagpatay kanako bisan nagsulti lamang ako kaninyo sa kamatuoran nga akong nadunggan gikan sa Dios. Si Abraham wala gayud magbuhat og sama nining inyong ginabuhat. Ang inyong ginabuhat sama usab sa ginabuhat sa inyong amahan. Mingon sila, dili kami mga anak sa gawas. Ang Dios mao ang among amahan. Mingon si Jesus kanila, kon tinuod nga ang Dios mao ang inyong amahan, higugmaon unta ninyo ako, kay ako gikan man sa Dios. Wala ako moanhi dinhi sa kalibutan sa ako lang nga kabobuton, kon dili siya ang nagpadala kanako. Dili ninyo masabtan ang akong gipanulti tungod kay dili kamo makaantos sa pagpaminaw sa akong pulong. Si Satanas mao ang inyong amahan, ug kon ansa ang iyang gusto mao usab ang inyong gustong buhaton. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala siya'y pagpakabana sa kamatuoran tungod kay wala gayoy kamatuoran diha kanya. Kon mamakak siya, nagsunod lang siya sa iyang kinaiya, kay bakakon man siya og siya mao ang gigikanan sa tanang bakak. Apan ang akong ginasulti kaninyo mao ang kamatuoran, ug mao kana nga dili ka mumotuo kanako. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ako? Wala gayod, nganong dili ka mumotuo nga nagasulti man ako sa kamatuoran. Ang mga tawo nga iya sa Dios nagatuo sa pulong sa Dios. Apan dili kamo iya sa Dios, mao nga dili kamo motuo kanako.